buntag na usab ganinong tanan. Adlaw na sad nga Biyernes, no, pitsa 14 sa bulan sa Abril, tuig 2023. Welcome, no, sa live edisyon na sab sa tuluman ng inyong alagad Mayor Rolando Clarix Uy, apan sa dili pa ta magsugod sa pagpaambit sa mga butang nga angay masayran sa katawhan, tuguti ta nga sugod sa may pamatasan nga ato mga pagpanimbaya sa tanang kawani sa City Hall, labi na sa City Mayor's Office. May buntagya kang Ma'am Sheila Lumbatan, kang Miss Kansay Lumbatan, of course atong City Administrator, kang Attorney Hilario Roy Raagas, o of course sa ngalan sa buhatan sa City Information Office, sa pagpangulo ni Miss Ivy, sumpay na ba kung ang katawa ani, Ivy Guantero, kang Ma'am Merna Dangkal, kang Boss Ayan Fuentes, o sa tanan-tanan na naglangkob sa buhatan sa City Information Office. May buntag ninyo, salamat sa inyong pagpreparar no, nining atong matag-adlaw nga Biyernes nga tulumanon. Live tang makita sa Facebook, pangita lang Rolando Ioy. No? Sumunod to, Facebook page, Rolando Ioy, o mabati sa ta mga igsono sa atong mga radio partners. Una sa Magnum Radio, sa 95.7 FM Melotats, sa 106.3 Radio natin. O sa atong text line, bago atong text line, kay tungod aning registration mga igsoon na kuanta. So natay bagong text line nga mapadangat ninyo ang inyong mga mensahe pinaagi sa pag-text sa 0969-463-8552. Bueno dito maglangan na nasa atong lamisa si inyong alagad Mayor Rolando Clarix Uy. Mayor, may butang. May buntag kanimo, Doc Ronnie, o sa dili pa ko mo sulti sa unahan, dawata nga akong klasing-kasing nga pahalipay, pasidungog kanimo sa imong nadawat nga bag-ong kalambuan, sa imong nakabot nga kakugi sa maong nadawat nimo nga kalipay didto sa nasod sa Singapore sa miaging simana. Salamat. Congratulations, Doc Ronnie. O salamat usab. Tamayong buntag kaninyong tanan sa akong mga kauban sa nagkalain-laing department managers sa kagamhanan sa Dakbayan, uban sa matag kawani sa mga tag-departamento. Mayong buntag, salamat sa kanunay inyong pagtimbayayong, pag-alagad, pagserbisyo sa atong mga katawhan, labi na sa nagkinahanglan sa atong panabang. O Doc Ronnie, pasalamat kog una, Doc Ronnie, sa dako kayong kalampusan nga gipahigayon sa kasaulugan sa Semana Santa nga ang atong Oro Rescue 911, ang RTE, ang atong Kukpo, ang Barangay Council sa Tablon, Agusan ug Balubal, ug Rescue Volunteers ug labaw sa tanan ang mga katawhan nga nagmalampuson, malinawon ang kasaulugan sa Semana Santa. Salamat kaninyong tanan, ang Ginoo ra ang manalangin kaninyo. So, salamat kayo nga na obserbahan sa no? Pag-celebrar sa Holy Week, nahimong peaceful kayo bata. O tanong ko Mayor, giunsa nimo pag-spend ang imong Holy Week? Ginatagaan tag kahigayunan nga makapahulay ta o makapamalandong kita sa atong mga binuhatan, sa atong batasan o kinaiya sa atong isig katawo, sa mga kasaypanan nga atong nahimo o atong mga kakulangon sa atong pag-alagad sa atong isig katawo, kakulangon o mga kalapasan nga nahimo nga nakapasakit nato sa atong isig katawo, o uban usab sa akong pamilya o sa akong mga apo nga natagaan ko kay gayunan ng akong kaugalingon nga nakapahulay o nakig-uban ako kanila. Speaking of apo Mayor, para lang sa kuan, parehas man talulo, pero mga tanong ko pila kabuki mong apo? 11 na kabuka kong apo, pero ang mahinungdanon yun, magkahiusa ang tinuod nato nga pamilya. Bisan, doon natin mga kalapasan, apan kanang naagyot ta uban sa atong tinuod nga pamilya. Mga na pinaka-importante, no? Okay, salamat kayo, Mayor. So,
tungod kay taas kayo ang holiday, medyo sa man mayor nakasakay ba kag rocking chair kapag tuya nagka-relax ka ba sa? Dili kita wa ta kasakay sa rocking chair Doc Ronnie, pero sa ordinaryo ra gihapon natong gikunan gilingkuran kay di man kita anad ni ana ga kuan kay mismo ikaw naka-observe naman tingali. O kawayan, o bisan asa lang, basta makakita lang tag monoblock, ang importante nga makalingkod tag tarong. Mura na akong kalipay. At least, taas-taas ko yung holiday niya. Sunod adto ni Rimis ka timbalik na pasalamat daytan mo kang Attorney Hilario Roy Raagas kay adtong araw ng kagitingan pod Mayor. So wala pa ko milakaw sa pagbakasyon Silvi. Nagkaistoryahan namin ni Attorney Roy Raagas atong City Administrator nga muhulip siya sa ako nga ni anang maong programaha. Salamat kayo sa makanunayon kaayong pagsabot sa atong City Administrator sa matag higayon nga doon ako'y lakaw, siya gyud ang muhulip. O doon ay mga mahinungdanon nga mga panagtagbo, siya gyud kanunay ang muhulip. So salamat kayo Attorney Roy Raagas. Salamat na ito, no, ka ang Attorney Hilario Roy Raagas o ni partner Johnny Tabian, absenta ato Mayor Parehas, ato milabay nga Biyernes. O lagi, nilabay absenta pero kanunay tang nagmonitor nga di ta mawad-an gyud mga isunod gid gihapon nato ang lakaw sa Semana Santa, ang mga kalihukan tanan kay lisod po kayo nga dili nato ma-monitor ang tanang mga kalihukan kay simba ko unyag dunay mga kalamidad o dunay mga daotang panghitabo pero kanang makaandam gyud ta kanunay og mahibalo labing maayo nga mahibalo gyud ta nga dili ta maulahi sa mga kasayuran. Maning ingon nga ang buluhaton sa mayor bisan lugar og holiday actually kanunay gud ang monitoring kanunay. Tinuod kay dili matag na bisag unsaon na tog amping, bisag unsaon tog hangyo, bisag unsaon na to og pasabot sa atong mga kaigsunan, dili gyud malikayan nga dunay gyud mga panghitabo nga kaakuhan gyud sa kagamhanan, kaakuhan nato nga mo responde, mutubag, muhatag sa mga kinahanglanon, sa mga higayon nga adunay mga kalamidad. Tungod sad mayor sa approaching man tong Holy Week at tong Wednesday, half day ra, I understand ang mga kawani City Hall. Sa imong pagbalik Wednesday, kumusta ang People's Day? Okay. Half day man ta sa miaging semana Wednesday pero gabi gihapon kung nakauli. Pero okay ra gihapon. Bisag mingaw na pero kasabot naman gyud ko nga ang atong pagpangatundanan walay pili sa oras ug adlaw kay usara man gyud tawo ra man atong serbisyohan apan sabton na lang nato kay ang tawo nga kinahanglan nato mao may atong sabton bisan tuod dili sila makasabot sa atong kaugalingon nga manginahanglan putag sa sama nila ka higayon nga ilang naagian pero sa untaman na nagpapili man ta kay gusto tag yung serbisyo sa katawan mo alagad sa katawan. So muna ang akong nasinatian na og naandan nga pagserbisyo Doc Ronnie. Sa pagbalik nato ni atong higayon nga atong People's Day, nagpasalamat gihapon ko ug nagpahalipay ko sa atong makanunayong mga department managers nga nagpadayon usab sila sa pagtabang kauban nato sa pagpangalagad, pagtubag, paghatag sa serbisyo sa katawhan nga nagkinahanglan nga doon na tayo mga 382 kakatawhan nga atong na serbisyohan, na alagara, na tubag ang ilang gikinahanglan. I do not know, Mayor, kung aware ka ba nga kining People's Day nimo medyo ako'y nakita nga sa kalugar na gasundo ni I do not know tama ba akong pulong nga gaawaton na ni sa ubang mga lugar or tingali naka-benchmark sila din Mayor. What can you say? Okay. Doon na dili malikayan kay doon naman gyud ako man pong paambit sa ila kung unsa pod ang akong gibuhat gani malipay lang pug ko kay wala po na nila nahitabo, wala po na nabuhat bisan tuod ang ilang istorya kapoy pero kapoy nga maminaw mangayo ang katawhan sa ilang mga kinahanglanon labi na kagahapon nadako natong pasalamat nga ang
ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Malungon, sa probinsya sa Sarangani. Miduag yun diri nato si Mayor Attorney Constantino, uban sa iyang konsiho, uban po sa iyang mga department managers. Nakig-binsmart po sa atong programa kay mismo doon na sila po nadunggan. Nadunggan po nila ang ato pong mga pamaagi, giunsa na to pagserbisyo ang mga programa usab sa atong lokal na kagamhanan sa Dakbayan. So kagahapon ako sila, mismo ako nakigpaambit ni Mayor Constantino sa atong People's Day, sa atong Clarice nga serbisyo sa baryo, kanang pagtambong sa mga flag raising sa mga kabaranggayan nga sa iyang tulo ka termino wala siya kaagi sa programa nga akong gipaambit sa iya. Munang naghangyo siya nako nga kinahanglan masultian gud nako siya kay iya gyud ko nung i-adapt ko nga di naman kinahanglan nimo mayor kay ikatapusan naman nga termino nimo. Pero sige lang kay napakuno siya nabilin nga duha ka tuig kapin. Iyawat na lamang kuno nga iyang madala didto sa iyang lungsod ang programa nga akong gisulti nga gipaambit nako. Okay, kay observe actually mga best practices ni Mayor kay kita na to, kini mong pag-atubang sa mga tao na-obserbahan man bisan gali sa pagbisita sa mayor kagapon sa imo, nangutana siya, kay kinahanglan kini mong programa sa personal panladtaw, kining Clarix nga serbisyo, kining People's Day, kita mo na to nga marginalized kining mga tao, no? Mga uban nga nahikawan. O ako nagtuo ko nga, this is leading towards social justice. So, napamuntingali ubang mga lungsod mayor nga I don't know, awaton, pero di muntingali awaton, but tingali nakita sad, no, nga patsada kini nga programa na maatubang nila ang tao kay maro man ni og kuan nun siya sa tan-aw labing minus nga tao sa Gatilangban makapamati ang mayor, no, dako na tingali na nilang kalipay sa Dok Ronnie, kung maghatag kag bisag higayon lang 10 minutos nga makaistorya ka sa tao bitang wala niya damha sa iyang ubos kaayo nga kahimtang, ubos sa iyang kahibalo makahinabi siya og mayor o sa tao nga naghatag og higayon niya na ay dako niyang kalipay ni ana. Kay dili baya basta-basta pud taon sa iyang kahimtang makaistorya siya abot sa iyang gituyo o kinahanglan o pakitabang. Muna pinakabililhon na sa ako, Dok Ronnie, ang paghatag o higayon sa akong isikataw na makigistorya kanako. Sa walay pagpili sa kahimtang o sa walay pag-ila sa akong isikataw, kanunay tagaan yun akong dakong kahigayonan. Sa pagpaminaw nga mapaabot nila ang ilang katuyuan ug agi pud usab ni ana Dok Ronnie nga paminaw nako gitahod nako ang iyang pagkatao. So ganina sa akong programa kagani nag-text nga iya ko nung lola na kaana og kana bang samtang kuno golo tulat samtang galinya di basad kuno la ayon kay I understand nyo atong Miyerkules di man tingali lugaw ang deserve murag naudan toy pamahaw nanay pamahaw Dok Ronnie nanay sudan apil sudan gani naibog ko sa ilang sudan kay ang pinirito bitaw nga katong ampay nako nga kanang pinapagod pinapagod unsa man di na lami kayo kanon ba nga magkinamot nga dala nga tang naisuka bitaw nga halang ko. So unsa man kanang variety to lugaw champura. Depende lang sa nag-andam diya mo nang makanunayon kayo kung pasalamat sa akong mga kauban nga bisag unsa nga pamaagi nga makahatag sila o mga paambit nga dili gyud magutman ang mga tao nga mobisita mo ani dinhi sa City Hall. Unang daghang isa maglingi niyo mga gutom ko, no? Malangan ko. So at least na ay ma-PM-PM. Kampante na sila kay kung mangita pud sila og painit sa ilang tiyan na ampoy kape. Mangita pud sila o gusto nga makaon naapoy giandam basta bisag unsa ang ilang gikinahanglan basta inato lang nga dili lang kayo magutman ang tao dili matambalan ang ilang kauhaw naa kanunay atong ikadalit ikatabang mo na
dako na akong pasalamat sa atong mga kauban sa ilang makanunayong nga pagsabot ug makanunayong pangitag pamaagi nga makahulip, makahatag og kalipay sa mga tawo nga mobisita sa City Hall. Sabi in charge aning galuto diya kay angay sad niya pasalamatan sa Ang buhatan na ni Nick Habagat, ni Mr. Nick Habagat sa CDRR adi pa na sa gamay. Bisag unsaon na di na mo gamay. Kay unay man. Kay bisan asa siya mulakaw basta na ang iyang mobile kitchen. Pero maminti. Okay, so salamat dia. Congrats sa kuan kay kini nga programa gyud tatag Wednesday not only nga makaayo na sa labat ako personally no kalipay ko magtan-aw kay nang impuan sa panatan kita na atong kaugalingon diya yun no tinuod Dok Ronnie kana laging paghatag o higayon kaduha dili lalim nga tanan mo ana sa imo pulos problema pulos pakitabang pulos hangyo basta pulos tanan lagi pero ako lang gikatawa kay ngano naanad na ko anak Dok Ronnie og labaw sa tanan nagpasalamat ko lagi sa kahitasan nga gitagaan ko og kasing-kasing nga masinabtunon sa akong isig katawo. Dili kasing-kasing mayor na mahigog masalain. Dili ta. Malabay ang atong sinina ana. Malabay atong sinina ana atong karsunis niya ana. Pero katusi ko mamunita. ba? Hindi naman ta kasugo og kitsa atong papuniton. Pero si Miss Ivy, beautiful. Pinasumpay na iyang katawa. Ay pinakatay na ang katawa Dok Ronnie. Pero pasidan nato di lang siya manlabay po. Muna akong gihangyo siya. Ikaw mismo kadungog ka man kaniha nga ayaw suna ka nang manlabay ka o manlabay ka sa mga sinina o sapot sa imong kuan. Kaya lisod doon biyapot kayo nga imong hinigugma, imong papuniton sa... Di ba? Beta po. Yes, siya mga iksyon. Mayor, ugmaad lang Sabado o sa atong previous nga mga programa, you made mention about nga mura og kining tungod sa kadako, lapad ang Carmen, sugdan og mga adlaw ang Clarex nga serbisyo sa barangay sa may Zone 10. Why Zone 10? Yeah? Okay, ibalik na to ang atong duha ka semana nga wala tay Clarex nga serbisyo sa baryo ug sugdan puday na to ang unang higayon sa Clarex nga serbisyo sa barangay Carmen. Kay ako maning una-una nga lima ni ka hugna ang Clarex nga serbisyo sa baryo sa barangay Carmen. Yuna nato ang suntin kay maumangdoy pinaka-bukid o pinaka-taas nga kahimtang sa barangay ang suntin Upper Carmen ug doon na po itunghaan diha po mismo o cover court. So dako man ko dili lang suntin pud ang atong maserbisyohan ani Dok Ronnie kun dili ang Zone 11, Zone 12, o Zone 13. O dunay part po sa Zone 8 pero kanang Zone 8 na anay separate po nato nga ipahigayon nga Clarex nga serbisyo. So ug mga adlaw mayor sa Zone 10 na abay kaslon niya. Doon na tayo mga 72 kaparisan. Kay dili ni usa ko usahon ra ang tibuok Carmen. O gani kini karon so sa Zone 10 72 ka mga magtiayon o kaparisan. So congrats dia sa kaslon ugma nga modawat sa I understand nagyapon ang Litson Mayor. Kanunay na okay. complete. Red wine na pay groceries ni Kagawad Abaday no. Kagawad bugas kang Kagawad Abaday, grocery kang City Councilor Alam Lim. Okay, dugang pag-isgot sa mga butang ang nasayad sa katawhan ato nang ipasa sa ato mga radio partners alang sa ilang tag sa sadka pamugas. Standby. Okay na, was off na. Ako si Kyle, usa ka City Scholar, third year nga nagkuha sa kurso nga education, usa sa perbado dinhi nga eskwelahan sa Cagayan de Oro City. Ang nakapaanghat gid sa ko pagbiya sa prostitution.
ako ara gyud kaugalingon. Ang prostitution man gyud ikaw ra mismo ang makapabag-o sa imong kaugalingon, dili kay naay mga tao nga paghawa na din ha ana dili gyud na siya dili man na siya sili nga gusto dito muhalang. Ikaw ra gyud mismo sa imong kaugalingon ang makapahawa ni anang kahimtang sa prostitution ug ubanan pud nga pag-ampo pud sa Ginoo nga sa tanan nga imong mga anaagian nga makaya gyud nimo ing ana ra. Nakabalo ko nga na ICT scholarship nga program tungod lang gihapon natong mga tao nga nagtabang nako nga mo'y nag-agnis ako nga mag-eskwela ko. Pero wala sila, gusto silang ma-eskwela ko, pero dili sila pasalig sa financial. So gignan ko nila nga naay mga scholar labi na sa city nga magkuha sila. Ang akong gihimo is nangayo gyud kog tabang lang gyud ako ang tagaan kog chance nga maisa ko sa makuha sa city scholar og kaluyan sa Ginoo gitagaan gyud kog chance og wala na ko baliwala lang gipakita ko na ako sa city nga naning kamot gyud ko nga bisan pa man sa kalisod nga akong maagian mapakita na ko nga example kanang bagsak dili gyud ko maningkamot gyud ko. Dako kay siyang kang baguan para sa kuha sa nakuha na ko sa city scholar tungod kay una gitagaan ko nila og chance nga maka-eskwela bisan pa man nagikan ko ni anak kahimtang sa prostitution naa sila gyapoy kanang dako nga pagsalig nga gihatag kanako og daghan kay ko na bag-o sa akong kaugalingon nga nahimo kong city scholar. Ang dako kay nga tabang nga nakuha nako diri sa syudad og kang Mayor Clarix Uy ang pagtabang niya sa mga labi na sa ako nga city scholar dako kay siyang tabang sa tao nga gustong maeskwela katong itong mga tao nga gustong maeskwela apan kulang sa dili maka-afford ang ilang ginikanan. Kung wala ang city scholar siguro wala dili ko ka-eskwela tungod kay dako kay ang tuition kay sa tuition may gyud ka kuanon sa college. Pero dako kay siyang tabang para sa ako kang Mayor Clarix Uy nga naghatag siya ing ani nga mga scholar sa mga ilabi na natong mga kabatan-unan nga gusto maeskwela sa college. Ang akong mensahe sa mga kabatan-unan nga anaa pa sa prostitution, dili sila magpakawala sa paglaom sa pag-utro sa ilang kinabuhi. Lahi ra gyud kung nakay nahuman. Kaya pang eskwela dako kayo makapautro sa imong dignidad sa imong ipisig ka tao. Maging kontento ka kung unsa ra naa sa imo kay kanang tanang kalisod nga imong maagian karon kung ikaw magbag-o kahugot gyud imong pagbag-o kana siya dako kay nakausaban kung ikaw makahuman na porsigido gyud ka nga mohuman og eskwela. Dako kayo ang akong pagpasalamat ilabi na sa free tuition allowance ug ang iyang mga project nga gihatag ilabi na sa city scholar nga iyang gipanghatag nga project nga sa city scholar. Dako kayo siyang tabang kanako ilabi na kamapitan sa head sa city nga dako kayo tabang sa ako ang gitagaan ko niya og chance nga maka-eskwela. Mabisan pang sa akong kahimtang sa prostitution, iya kong gitagaan og chance nga nisalig siya sa akong sa ako ang kanang kahibalo nga ugmo na akong ihatag nga message siya nga dili gyud ako pagyaso lang iyang ang iyang kanang panglantaw sa kuha og iyang pagtabang sa kuha. Ipakita na ko sa iya nga wala siya nasayop pagtabang kanako ug ang iyang mga staff sa city scholar daghang kay salamat sa pirgi sa pagsabot kanako nga kanang pagsabot nako nga kanang walay discrimination nga akong nabatian sa ilaha. Wheelchair nga gihatag ni Mayor Clarix, katumanan sa damgo ni Nanay Josefina. Damgo nga natuman na alang kang Nanay Josefina Yape ang libreng wheelchair nga gihatag ni Mayor Clarix Uy alang sa iyang bana nga si Tatay Alfredo, kinsa adunay gihambing nga balatian nga diabetes. O gani naglisod na kini og lakaw tulo na katuig karon. Si Nanay Josefina, taga Barangay Lapasan, og personal nga milinya sa People's Day nga gihimong eksklusibo alang sa mga kababainan ni adtong Marso 15 nunot sa Women's Month.
Kini gisaaran siya mismo ni Mayor Clarex nga makaangkon og libreng wheelchair. Ug tuod man, wala gikawang ni Mayor Clarex ang hangyo ni Nanay Josefina o gituman ang saad ni ini nga wheelchair human kini gitunod sa mayor pagkasunod Miyerkules, Marso 29. Nasahiran nga ang mga wheelchair gipalit gamit ang personal nga salapi ni Mayor Clarex. Ako kayong pasalamat nga nakadawat ni sa kuan wheelchair sa kumbana atong sa request ni kadawat na may damin. Pasalamat na kung kayo ni Mayor nga yan ni natagaan sa wheelchair. Mayor, dagang salamat sa wheelchair mong hatag. Dato kong pagpasalamat kanino. Bana nga walay mga tiil, kusgadong mibarog sa ilang kaminyoon. Ang panag-uban sulod na sa siyam katuig usa ka indikasyon sa tinuuray nga gugma. Ilabi na kung imong pares adunay kabilinggan sa panglawas. Usa ka ehemplo ni ini mao ang gipakita sa magtiayon nga si Randy og Cherry Obendencio. Usa sa 64 ka parisan nga gikasal sa Barangay Kugman ni adtong Marso 11 tuig 2023 atol sa kasalan ng bayan ni Mayor Rolando Clarex Uy. Cellphone lang, text, nakita mi. Nanagad sir. Nagigumay gid mi duha. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. Si Randy gipanganak nga walay duha ka tiil. Siya molupyo sa Barangay Kugman samtang si Cherry nagikan sa syudad sa Hinguog. Si Randy ug si Cherry nag-ila siyam katuig nang milabay pinaagi sa text messages. Balik sa mga igsoon sa atong pagpanaguban sa inyong tulumanon matag adlaw nga Biyernes ay kalimti inyong agalagad Mayor Rolando Clarex Uy. Usbo na to makita ta no pinaagi sa Facebook sa Rolando Uy og live sa tang madungog sa atong mga radio partners una sa Magnum Radio sa 95.7 FM Melotats ug sa 106.3 FM. Nato text line 0969-463-8552. Sa di parita mo atos unahan Mayor na aday nag-adlawng natawhan no kuad ko no ni no paki-shout out diha palihog sa Assistant Admin Alpha 14 ika-53 anyo sa iyang adlaw natawhan. Okay niya, na-invitation niya. Happy birthday, happy birthday. Sa imong kasaulugan nga ika-53 katuig ka ning kalibutan ug sa tanang mga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan karong adlaw, happy birthday kaninyong tanan. Matod pa usa ka official sa Iligan nga si City Councilor Ramil Imborong miingon siya nga nakahimo sila sa Iligan. Mayor Clarex nga medical mission pero ang dili nila maawat
ang kasalan kay gasto ang daw kaayo og litson kay nagsulti si Kagawad Ramil nga mobisita ra siya sa buhatan ni Mayor Clarix. Ako na siya higala, Doc Ronnie, si Ramil sa Katupang. Sa dinhi pa siya sa Cagayan, tingali kagawad pa ko ni adto sa barangay o kapitan. Usa siya ka broadcaster sa inilapod nga radio station dinhi sa atong Dakbayan. Kay may butag sa biya, no, kang Kuya Nonito Oclaret, nato pa may butag ni sila karon sa Sultan nag-final survey sa area para ugma. Koy, salamat kayo, Koy, sa imong pagtubag kagabi sa akong gitawag nimo nga atong kuano ng atong mga kaigsuonan nga wala mituman na pud sa ilang pagpamaligya sa merkado sa Kugon. Salamat kayo sa mga hinanali nimong paghatag og aksyon. Yun, grabe nga kainit karon sa adlaw kunya kuan yun, no? Ay nahitabo nga sunog sa lapasan, no? Kuan gyud na Doc Ronnie, wa yun ako na damha nga kadlawon pa gyud sa Lunes nahitabo na nga wala pa ko kauli pa diri o pa ko kaabot padulong na pa ko dinhi. Pero pasalamat ko sa atong buhatan sa CSWD, sa buhatan ni Ani Tungson, sa buhatan sa CDRR Indi nga kang Mr. Nick Kabagat o sa ako pong kauban sa akong pamilya nga wala gyud nila talikdi ang atong mga kaigsuonan nga nagbiktima ni atong kalamidad dito sa Western Colombo. So salamat kay tanan nga makanunayon gyud kayo sila Doc Ronnie nga nagtabang gyud naghatod dayon diretso sa mga hinabang nga mismo di na ang isultian nakahibalo na sila kung unsa ang atong programa sa mga panahon nga atong mga kaigsuonan dinhi sa Dakbayan mahiagom og mga kalamidad. Salamat to, no, kang former Vice Mayor Enrique Kang Oynger kay usasad siya, no, nga nagsiguro gyud nga immediately matod ning hinabang sa imong pamilya ngadto sa kuan. Kumbate dia og belated happy birthday dia former Vice Mayor. Anda na namo sa among pamilya Doc Ronnie. Bahala ginagmay lang basta adunay hinabang. Si Kikang di siya kuan yun, hadlok sa asawa. Hadlok sa ugangan? Dili hadlok sa asawa. Hadlok sa ugangan. Hadlok sa ugangan. Dito si Aura. Maldita kayo na Dr. Rafi Bungkas. Pahinganan lang na, pero maldita kayo na. So dito sa hadlok. Diya sa hadlok kay Doc Ronnie, ang paghadlok sa ugangan Doc Ronnie, tungod kay pinangga kayo ni Dr. Bungkas, si Kikang. Abi na ko mayor nga before ka mangulitaw. Imo sang sutaon dani mong ugang. Magsilos man gani na si Doktora Husiel ba sa iyang inahan kay mas nabati niya nga mas pinangga pa niya ang iyang masamong kaysa iyang anak. Now, no, again, no, wala ba'y extra celebration si Vice? Unsa may kuan atong iyang pagsaulog na tunong mo ito ay trabaho? So wala to'y trabaho. Ang tibuok na mo nga pamilya, giusar po niya ang iyang kasaulugan. Pero wala na ko damha nga niya nang pag-abot na pagbalik niya, niya nang adlaw Martes, gi-extend pa gihapon niya ang iyang kasaulugan nga. Medyo nagpasalamat siya, nagpahalipay siya sa kaitasan nga gitagaan siya ni anang maong grasya sa maayong panglawas nga nakaabot siya ni anang iyang pangidaron. So siya ra po'y nagpahatag og kahigayunan nga sa ginagmay gihapon nga adunay siya gipaambit nga grasya. So nalipay po ko kayo nga naglantaw niya og naminaw sa mga gipambuhat niya uban sa iyang pamilya. Naminaw si Atty. Roy Raagas. Unsa may di siya hadlok? Dili na siya hadlok ni Grace pero ambot lang kaha kay saan pagkahadlok nga kuyog-kuyogon mo? Kuyog na daan. Manangingon nga, kamo ba? Gaapason mo sa inyong asawa? Wala na nga apason. Kay kuyog na daan. Kuyog naman daan. May lang untag kuyog lang nga kuyog. Sipit pa yun. Sipit pa yun. Dito, Mayor. Nalipay ko nga nakadungog, Mayor, nga ang application ni atong magtungha sa mga medical courses o sa law, Mayor, hayan masugdan na.
Sa among panagtagbo ni adtong miaging adlaw uban ni City Councilor Susit Magtahas Daba ug ni Miss Pitals Dahay, ako nang ipasugdan sa iya ang atong extension sa medical scholarship o sa law. Gani mismo mo po pagbukas sa USTP sa medicine. Gani mismo usab sa maong tunghaan. Kagabi nagkaistoryahan na mi sa presidente si Dr. Cultura nga 25 ka islat lang ang gihanyag sa USTP sa medicine. Moto nga sakto pod nga pulo pod ang akong gisulti ni City Councilor Magtahas Daba ug ni Pitals nga pulo lang sa ang atong initial nga sugdan nato ang medical scholarship program kay naamon po ang nursing, naapod ang medtech, so naapod ang law. Basta importante dunay gikasugdan nato nga atong programa sa bag-ong scholarship program. Unsa man sa next school year na ni Mayor? Karon inikabli na karon. So next school year, yes. So 25 pulo ang atong gikuha ni Dr. Cultura kagabi nga sa among panaghinabi kay do naman po gusto po nga local government nga mo maghangyo po og scholarship program. So congrats sa doon sa Mayor, grabe ang sala ani. Grabe kay dili ni basta-basta kay anugon kayo kung dili mo padayon ng mga usa ka estudyante sa iyang pagtuon kay gasto mahal baya kayo niyang galastuhanan kung magkuha kag medicine. So ang ato sa laon gyud nato mismo labi na in taon ang atong gitagaag prioridad katugyong pobre anak ug pobre nga gusto gyud sa iyang paningkamot iyang pangandoy nga mahimo siyang doktor. Okay. Orbida. Okay. We're speaking sa scholarship na sa medical o sa law, pwede ko mangutana o unsa ning gusto palapdan sa syudad kining night school program sa LGU CDO o sa Xavier University? Niadtong naging adlaw gihapon sa atong pagsugod sa atong pagbalik sa atong trabaho ang atong mga night school program project nga gipanguluhan ni Mr. Ismail Salarda uban sa iyang mga volunteers. Naghangyo sila nga ma-renew nato ang atong memorandum of agreement tali sa Dakbayan o sa Universidad sa Xavier. Kining atong XU Night School Programs o ALS nga mismo Doc Ronnie, sa Kapitan Paco, hangtod na congressman, o hangtod karon sa unang distrito, doon nagigihatag na to nga classroom para sa ALS. Kaya gitagaan yun ako kahigayunan ang out of school youth gihapon. Gitagaan ako ang mga estudyante nga manarbaho og adlaw niya gusto mo tungha o gabi tagaan gihapon ako kahigayunan nga asa sila gusto o komportable nga makahuman, makatiwas sila lang pagtungha. Ato gyud silang gi uyon-uyonan, ato silang pasiguan unsay ilang gusto. Sama sab sa atong gihatag nga pilot nga artificial intelligence nga 16 ka mga estudyante nga anak ug mga pobre. Atong gitagag higayon Doc Ronnie kay mao man po nagpasalamat ko nga aduna po yung mga volunteers nga nangingkamot po nga mahatagan po kay gayon ang ugtabang sa atong mga out of school youth. O salamat po ko nga ang tinguha ni City Councilor Susit Magtahas Daba nga mao po iyang pangandoy po nga matagaan o kahigayunan ang atong mga kabatan-unan nga wala og dili makasugakod sa pagtungha sa ilang ginikanan. Karon nagsunda ng atong pilot na AI, no? Kumusta ang Mayor? Ang posibleng pagbukas sa community college nato by September ba to? Nanabay mga programs na nakalakad? Kanang toyo na to na suma akong gisubli-subli Doc Ronnie. Gipalayo gyud nato ang City College aron dili ko gusto nga magkupitin siya ang private schools o ang atong public schools. Munang gipalayo gyud nako na Doc Ronnie pero ang akong toyo gyud na Doc Ronnie ang agrikultura. Kay
lisod kayo kung biyaan pod nato o biyaan sa kagamhanan ang agrikultura nga sa akong pagsabot usab ug sa akong panglantaw ug sa akong mga pangandoy bilihon kayo ug dako kayong tabang sa usa ka tawo nga dunay mahiligon sa agrikultura kay kung wala ng mga mag-uuma unsa may atong makaon unang bilihon po kayo nga tudluan nato sa mga maayong mga bag-ong teknolohiya ang atong mga mag-uuma. Okay, salamat kayo sa update. Yung dinita Mayor kay usanis sa medyo kuan kayo. Kumusta ang pagkolekta sa atong basura karon? So naman, kumusta naman? Doc Ronnie, wala pa may bulan. Pero sa akong pagsuroy-suroy karon sa atong dakbayan. Nahinay-hinayan, dili man madiritso. Kay mismo tingali, dili lang paglaban po sa pagsabot po sa atong bag-ong kontraktor nining panguligtas sa basura. Naay iyang daghang mga sakyanan kay maumay usagi kinahanglan sa atong back. Pero nagkinahanglan po na siya og mga driver. So nag-hire pa siya mga driver. Nag-hire po na siya mga kanang mga manguligtay gyud sa basura. So dili makas-ad diretso pero kun once nga himo na niya mahanay na tanan, makumpleto na ang mga drivers o mga mangulikta sa mga mukuyog sa matag truck, tingali makunan gyud niya magahuman na gyud niya ang pagpanghipos sa basura kay mismo usab wala pa mi nagkaistoryahanay kung kinsa tong nakadaog sa maong pagpangulikta sa basura. Kay ang akong gusto mismo usab dili lang ang kalimpyo sa palibot sa syudad, mismo usab ang ilang mga truck nga mga ulikta sa basura kinahanglan limpyo usab. Dili nga kay ngalan nga mauliktag basura hugaw po tan-awon dili po ko sugot ni ana. Kinahanglan doon na washing sa ilang sakyanan. At least kuan mabita na obserbahan kay bag-o pa tingali galibot pa sila sa ruta Mayor o normal kay bag-o ang naghakot napay mga siyempre ang damon tanan dili mo sa ning issue god nga sa tao nga ayaw sa angyo lang nako sa mga tao imbis atong tabangan nun og sabton bisag kana lang tabang ninyo sa pagsabot mura gina kanunay akong hangyo kay bag-o pa inya ra ta mo hukom kun wala gyud laing kalambuan sa pangulikta sa basura nga mataod-tauran. Pero sige lang, dawaton nato na kay maumang gyud nga ang atong mga kaatbang o mga kritiko mangita man gyud kasaypanan. Pero kung punta sa ila untang pagdumala kami ato gibuhat na lang unta nila. Okay, anyway, gani nakadungog ko Mayor sa ako pag-abot ang bag-ong gahakot sa basura na agalig suspended adto Mayor nga pipila ka trabahante tungod kay wala mananghid adtong huliwit bitaw magkatunga sa pag so buti pasabot nga kining gahakot karon gaimposad yung disiplina sa ilang kuan. Tingali Doc Ronnie kay naamanggoy mga palisiya wa pa mi nagkaistoryahan na istag-iya o kinsay nagdumala niya na kay kung panahon nga tagaan ko kay gayunan nga makig-istorya ko niya mo po'y akong gusto kay usa sa akong naobserbaran Doc Ronnie ang atong mga kaigsuunan nga kana maoy ilang panarbaho sa panahon nga makadawat sila og suhulan mag-inom pahubog pagkaugma di na mo tunga kay sakit sa ulo wa na mga ulikta sa basura so mao na po na nga so ako nga nang naobserbaran usa po na sa akong ipaabot kung tagaan ko kay gayunan nga makikistorya ko sa atong kontraktor sa pagkulikta sa basura. Katong kuan Mayor manghakot og basura niya magbilin og sobre sa kada balay. Dili ko ana kanang solicit Doc Ronnie sa paglingkod gyud nako og kapitan sa Barangay Carmen sa nanglabay nga mga katuigon ug hangtod karon giwala gyud nako ng solicitation Doc Ronnie. Maulaw kay ko nga magkulikta kay ngano ang atong kuliktahan nagbayad og saktong buluhisan unya ato pag yung kulikta isulta sa ako sa imong pasidaan Mayor sa kontraktor dili na pwede Doc Ronnie sa ako mo gina akong isulti pod sa makigisnabi nako ang kontraktor sa maong pagkulikta sa basura. Kadumdum hinuong ko na ay nanaway sa buhatan sa City Information Office
Pero sila man sige solicit sa usa ka pribadong Wala gina. kumpanya, no? Mula Doc Ronnie, kung manaway manggaling ka o mamantay ka sa imong isikat tao, before, sa dili pa ka musulti sa imong ibungat ang imong mga pulong sa pagpanaway, panamin sa, tanawa sa ang imong kaugalingon. Anyway, Mayor, ang atong mga illegal structures nga gitukod sa yuta nga gipanag-ihan sa syudad, nagsugod na ang atong task force no, sa pagpangulo ni Attorney Edgar Oy. Siya panladto ni mo ani Mayor. Usa kaniya na kay sa among panagtagbo ni Attorney Igay Oy. Gituman gid niya ang iyang gisulti sa ako ug ako pong gusto. Nga nagitagaan ko niya kay gayonan nga adunay gikatumanan pud ang akong gusto. Dili lang sa mga illegal structures nga naghimo og balay sa atong gipanag-iyahan nga mga kayutaan sa gobyerno, kundi mismo sugdan na gyud mismo ang mga illegal structures nga nakalapas sa mga kadalanan sa dakbayan kay susama sa akong nahibaluan nga panahon sa emerhensya dili na makaagi ang atong mga fire truck tungod sa mga illegal structures ug mismo kanang mga sakyanan nga gihimo ng ang mga dalan ug parkinganan sa ilang mga daot o mga guba nga sakyanan. Unang ako ginang ipakuan sa ila nga ipatuman gyud nako ni ana kay dili matag na ang mga panghitabo busa kanunay tang andam nga dili ta magbasol nga maulahin na ang tanan. So, at least no, congrats dia no, at least nasugdan na gyud no. Ug I hope nga ang katawhan nga nanimuyo o kinsay na ay mga illegal structure sa ato syudad kay kini alayon sa ni sa memorandum sa DILG. Sa DILG no, so di nato pakasaypon ang syudad kay igo lang sa dagpalo sa mga kalagdan. Doc Ronnie, dili unta nila ikasakit ikamahay kay sa katapusan ang kamumang mga katawhan ang mabulahan, kamuman ang makapahimulos niya na. Pero ayaw lang tawa ang inyong personal nga katuyuan nga ang inyo rang kaugalingon kanunay lantaon og sabton kundi mismo lantawa nga sa inyong pagtuman sa gihangyo sa kagamahanan daghan ang mabulahan ug daghan pod nga mahatagan og kasiguruhan. Okay, so congrats dia sa tanang membro sa task force no. Pero mangutana lang ko unsa ning tripartite nga kasabutan tali sa local government sa dinhi sa DOST ug sa USTP alang sa smart ug sustainable city mayor. Unsa ni nga tripartite? Kagabi diha sa inila nga hotel sa atong dakbayan, nagpirmahay kami sa kasabutan sa tali sa buhatan sa DOST gani mismo ang atong USIC sa DOST nga si Engineer Sanso Maburong. Siya gud mismo ang nakikpirma sa maong kasabutan uban sa presidente sa USTP si Dr. Kultura nga ang kaming tulo nagpinirmahay sa maong kasabutan sa maong kining atong smart katong gikuan namo kagabi nga katong memorandum of understanding nga nahimong smart and sustainable city and community ang dakbayan nga nalipay ko kita ang gitagaag una kahigayunan sa Mindanao. Dako kini nga kalambuan Doc Ronnie. Hinay-hinay na ni paluno para sa mahimong smart city. Kay gipaadto ko mangyud ni sila dito sa Kawayan, Isabela ang atong mga tambong sa maong panagtagbo, unang panagtagbo sa maong smart. Yes, no, I hope no nga makuha kining maong kuan mayor no kining smart city kay sa akong tan-aw angayan na sa gyud kaayo mayor. Angayan na gyud kaayo. Angayan na gyud na Doc Ronnie kaysa mga bag-ong teknolohiya kinahanglan gyud mo dawat na gyud tanihan kay lisod man kayo gyud nga ato ning balibaran unya kita may gihanyagan mismo. Lisod pug kayo balibaran nga kita mao gihanyagan ni ana. So dako na kay natong kalipay og tabang og kalambuan sa atong dakbayan. Gani mismo nagpasalamat ko sa Regional Director sa DOST nga si Director Engineer Romila Ratilla nga mitambong usab nga nakasaksi sa maong panag pirmahay og ang atong focal person si Dr. Ferdinand Miranda og sa atong Oro TIPC
kay si John Asuncion. Uban po sila dito, Doc Ronnie. Ato pong Chief of Staff si Talina Lumbatan. Dili day, Lucina di ay. I mean si Lucina di ay. Karaan magkayong ngalan niyo. Kay ang ilang mga kaparintihan, among kaparintihan, Doc Ronnie, mao maging ay simbolo ba nga sumbanan sa tanan. Ug ang atong City Information Officer nga pinakatay ang katawa ay Guantero. Dito gyud may lagda, may tambong gyud nagsaksi sa maong pagpinirmahay sa maong kasabutan. Okay, usbo na to, makita ta sa Rolando Eoy page, madungog sad ta sa Magnum Radio, sa Melotats, sa 106.3 FM. Dili sa tas mga text, Mayor, matod pa dinhi, gikan ni Bartolome Elaine. Mayor, pwede mi mo request ngano hugaw kaayo ang Uptown, labi na from SM Uptown till Master Zones. Tulumbia ang side streets puno og pundo sa dried leaves kani mga tiangrapyo og basura. Di ko kritiko, I love CDO, especially Uptown. Ang street sweepers. Okay, yeah. Okay, salamat kayo sa imong dakong tabang sa pagpakabana sa kahindig sa atong dakbayan. Daghan pa nga parehas kanimo, Mr. Bartolome, nga dili lang gyud pasagdan kay kamo mga katawhan, usa kamo nga makahatag o makapahatod og kasayuran kung unsay angay buhaton sa kagamhanan sa dakbayan nga makapahatag og kausaban. So salamat kayo. Naminaw man karon ang buhatan sa Clinro, sa buhatan ni Engineer Cuenca. Paminaw mo Uptown gikan sa SM padulong sa Lumbia, tan-awa tagayon ninyo pagtagad nga matubag ang gihatag nga tabang ni Mr. Bartolome. Okay. Daghan na investor sa Uptown pero grabe sab ka hugaw lugara. Ang Uptown unta muuna sa pagkalimpyo kay nagkabibo na ang social economy diri. Palihog lang gai citation mga negosyo na di manglimpyo sa ilang tungod. So salamat kayo kang Sir Bartolome. Matod pa may butag diyan Engineer Cuenca, matod pa niya regards to Mayor Clarix. By the way, win ka ang KSB sa Makanhan kay naatay surprise para sa ila diha. Sige, masayod man ka na si Engineer Cuenca mismo kay usa po na sa usa ka departamento nga matag dunay KSB na agyod ang buhatan sa Clinro. Nag-text si Engineer Cuenca, mag-start na ang street sweeper sa Monday from Jomara, Tinsil. Okay. Salamat kayo sa pagtubag o hinaot Mr. Bartolome na dunggan nimo o sa gibasa ang text sa tubag sa imong gipadangat nga kining katumanan sa imong gihangyo karong Monday di ay Lunes magsugod na ang mga sweeper sa Jomara. Maningay ko nimo nga sa hinay-hinay. Hinay-hinay. Sige lang. Pero mangayo lang yung kong pasailo sa akong kakulangon, mga kaigsunan. Pero dili na ko na ikalimtan ang akong kaakuhan. Dawata lang ninyo ang akong hangyo, mangayo kong pasailo sa hinay-hinay. Maariglar ang inyong mga tinguha nga malimpyo ang atong dakbayan. Matod pa, Mayor Rolando Clarix is one of the most recommended mayor for educational tours of LGUs in the Philippines, as per one of the member of province of Sarangani LGU, meaning gusto nila mukuha og idea kung giunsa ni Mayor pagdala ang LGU CDO. Ayaw, dili man ako ni mahimo kung wala po ko'y mga department managers nga ang paningkamot, paninguha, susama sa akong tinguha nga pagserbisyo ug pag-alagat sa katawan ug salamat sa nga ang matag departamento aduna po mga mga kawani nga nakabaton pod og pareha og tinguha nga ang pag-alagad ra gyud kanunay sa katawan ug sa nagkalain-laing mga programa nga sarang makalipay sa atong isigkataw nga atong giserbisyohan ug atong gialagaran. Ang taga Bayabas Mayor naminaw daw sa imo.
Salamat mga kigsunan nako diha sa Barangay Bayabas. Salamat sa inyong pagsunod sa atong programa nga Matag Biyernes. Gikan ni Hazel Wayan Almasin. Thank you so much, Mayor Clarix. Uy, kailan ka ni Mayor? Wala ko kaila, pero salamat kista na. Wala sa payan. Salamat sa imong pagpadangat ug pasalamat. Sa ba kayang ipasalamatan? Di ko kahibalo, di man ko makatimaan Doc Ronnie kay matag adlaw. Dili man ko kinahanglan nga mangutana pa ko pangalan. Asa kadapit siya. Bisag kinsa nga tao nga dunay tuyo kanako nga makikinabi, parihas ra nga akong pagtagad sa tanan. Atod pa, okay, gikan ni Gin Apps. Good day, Mayor Clarix. Uy, inaw sila pinagkaroon kada Biyernes, Mayor. Salamat kayo sa imong makanunayong pagsunod sa atong programa. Okay, dito sa laing text, good day, Mayor, taga-tuburan ko, Mayor. Oy, pero salamat. ang trabaho sa akong bana, driver, diri CDO, Mayor, ngayon takutabang, unsaon pag-apply sa relocation, kay dugay na kaayo ni sige mangabang ug balay. Karon dili na mo kaya kay nagtaas na ang abang sa balay. Okay. Kung sige, kung maglao manggaling ka, igsoon, doula lang ang buhatan sa tsud, doula pangitaan si Attorney Sam Rolls or si Mr. GR Tagapulaan o kinsa ang imong maduulan sa buhatan sa tsud, kinahanglan imong masayran ang ilang pangalan kay panahon nga magtagbo ta, magka-istorya ta, sayon og dali ra pangitaon ang mga pangalan nga inyong nahinabi sa mga buhatan sa dakbayan. Morning, Mayor Clarix, no, from Lapasan. Maayong buntag, kay igsuunan sa Lapasan. Salamat sa inyong makanunayong pagsunod sa programa. Pwede mangutana sa City College, nandawat ba og mga teachers? Wala pa pagkakaroon, no? Pero sige lang, kay i-post man gihapon nato na sa Facebook, ato po nang ibutang sa atong programa, o masayod ra mo niya na puhon inigabot niya ng higayuna. Salamat, Mayor, sa libreng tubig sa Malasa, gikan ni Antonina Baang Maglangit. Salamat kayo. Nakadawat di ay sa Holy Week. So, katong akong mga kauban nga nag-apod-apod sa maong tubig, binutilyang tubig sa maong pagsaulog sa Semana Santa, labi na katong mga diboto nga nagsakripisyo ni atong higayuna. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga sakripisyo sa paghatag o katagbawan sa kauhaw sa atong mga diboto. Mitubag dayon si Atty. Sam Rolyo. Ingon siya paadto sa office. Okay, salamat Atty. Naminaw dihay. Salamat kayo. Igsuon sa tatuburan, naminaw dahi gitubag dayon ni Atty. Sam Rolls ang imong gitext. Okay, so mo naka-anindot, Mayor, ba? Kay naagyo dayon. Okay, mapasalamaton mi ni Mayor. Okay, sige. Matod pa din sa text, Mayor, kanang imong programa nga Kasalan ng Bayan, unsaon gud namo nga maka-avail mi anak kay kining akong bana libog kaayo, daghan kuno kuskus balungos unsaon pag-apply. Asa nga barangay kinahanglan gyud nga mahibaloan nato nga asa nga barangay kay sa panahon nga magpahigayon tag Clarix nga serbisyo sa baryo kay uban man na nga programa nato, pwede mo adto sa inyong barangay kapitan nga magpalista mo daan kung dito mo mag-apply sa inyong gusto nga mapahimuslan nga programa. Okay, matod pa din unsay reaksyon ni Mayor Clarix nga gipasanginlan siya sa paglahugay sa City Council ni Moreno? Sukad masukad mismo sa City Council sugod sa 20th Council, wala ko nang hilabot kay dili ako diktatorya. O mismo ang akong pag-ila o pagtahod sa membro sa City Council, dako kayo. Dili lang sa ilang kahibalo o kasinatian ang akong pag-ila sa ilang pagkatao. Kanunay kong nagatahod, nagasunod, kung unsa ang ilang gusto kay naghatahod ko sa among pagbahin sa among gahom, sa executive o sa legislative. Muna, niya na pasaylo agyo ko kay di ko manggilabot usbon ako di ko diktatorya nga mayor.
Please, klaro. No? Kay matod pa, good day, my mayor, amping from Lori Jane Hakutin. Okay, salamat kayo sa imong pagpakaba na Lori Jane. Okay. Gikan sad sa City Engineers Cagayan de Oro. Good morning, Mayor. God bless you. Okay, sa City Engineers, palihog ko ato Engineer Asikia, magpahigayon ta ugma dito sa Clarice nga serbisyo sa baryo sa Upper Carmen, ang atong mga kadalanan, atong mga kasugaan dito sa mga nagkalaing-laing dalan sa maong dapit, mahinaot, maatiman, unta. Very klaro na ko ugma ang Clarice nga serbisyo sa baryo dito man sa Carmen. Ang mga subsequent sa Carmen, pila ba kahugna tanan sa Carmen para makater gyud ang panginhanglan niya? Sa katong gisulti nako kaganiha, 5 kahugna ang Clarice nga serbisyo so, sa baryo. 5 Saturdays. 5 Saturdays sa Barangay Carmen. Okay, at least klaro na. Okay. Matod pa din sa text, kabuutan sa mayor sa Cagayan de Oro karon, kaming mga tao maatubang yun bisan kada Miyerkules. People's Day gayon. People's Day. Para gina kaninyo mga kaigsuonan ko, nga gusto nako o kalipay nako nga madungga nako ang inyong mga mulo o hangyo o labaw sa tanan ang paghatag ninyo higayon nga mahinabi ko ninyo akong kalipay. Naminaw mi sa mga pulong ni Mayor pagkahambol sa Mayor. Yeah. Okay, so ito lang gibasa. Matod pa din sa text, Mayor, salamat kaayo sa imong kaayo sa syudad o sa katawhan. Manginaot ming mutaas pa ang imong pagserbisyo kay gikinahanglan ka sa tao. Salamat po kayo, pero ato lang iampo kay ang Ginoo ra gyoy nakabugtong nakahibalo kung asa ta og hantud ta kanus magserbisyo sa katawhan kay mismo atong gamiton ang higayon nga gihatag sa Ginoo nga grasya nga ato yung gamiton nga malipay ang atong isig katawo kay wala ta kahibalo og asa ta asa og kanus ata mawala ning kalibutan. Matod pa ni Badjoy Wabi Martinez, maay Mayor, maimbutag unta kami po dinhi sa Berjaya maapil sa imong patubig. Wala ko'y problema niya na sa hinay-hinay sa Berjaya, diha man sa ibabaw sa Bulunsuri, Mantingali. Sa hinay-hinay, maabot na diha ang atong gisubhan nga GE Hydro. Kaya mismo nagkahinabi kami sa Presidente. So, paabot lang igsuon. Okay. Ato sa ipasa pagbalik sa atong mga radio partners alang sa ilang commercial break. Stand by. Ako si Elsie Badal Bacol, taga Sunpor Bugo. Niya ako din sa City Hospital kay nagpatabang ko ni Mayor Clarix Oy gahapon sa iyang People's Day. Diyan namasin ko nga matabangan ko ani akong problema sa akong mata kay nag-blurred na siya, di na ako makita ang tao. Pasalamat ko dako nga na-entertain jud ko, gitagaan ko og referral paingon dinhi sa City Hospital. Then ang iya ding mga staff dito sa information sila Ma'am Ana og iyang mga kauban mo nagdala sa ako diri sa City Hospital. So good morning, ma'am. Ikaw si Bacol, Elsie. Ano sa problema sa mata? Naggabon-gabon bitaw, ma'am. Dugay na? Mga 1 week pa ni siya. Ang naon sa tao, di na ni mo maklaro? Dili na. Sa imong right
Right ra kaning left pala. Dili ba ka diabetic? Wala, dili. Atong buhaton karon magpabasa ko sa imo. Tanaw na to asa ka taman sa imong pagtan-aw ha sa imong acuity. Ako sa silang VA, visual acuity test, after ako sa VA, i-final na di doktor. Pag na makita niya for cataract, mo din ako na din ang mag-schedule sa ila. Cataract operation. Dinipod sa City Hospital si Ma'am Rebecca, gin 13 po ko niya pag-ayo diri. Karon magulat na lang mi sa doktor nga mo ngo cater sa ako kay nag-opera pa daw. O ang process na din ani. Hulat lang mi sa doktor gun sa iyang kuan iyang bali hukom ani akong kahimtang. Salamat sa tanan nga nagtabang sa ako, labi na kang Mayor Clarix Oy kay dili kay karon pa ko niya natabangan. Wala yun ko'y ika-sulti para kang Mayor Clarix Oy. Magpasalamat di ko dako. Ug sa inyong tanan, salamat po. Love knows no boundaries. Love knows no disabilities or distance in this month of February, the season of love. This is what newlywed couple Myla Grace M. Kaituna and Eddie F. Las Piñas prove during Mayor Clarix Uy's free mass wedding, dubbed as Kasalan ng Bayan, held last Saturday, February 18, 2023 at Barangay Makabalan. Myla, a resident of Barangay Makabalan, has been diagnosed with speech impairment. She is a member of the Persons with Disabilities Association of Barangay Makabalan. When asked about the reason for marrying her, Eddie's answer was just simple: kay buutan man siya. They have been together for 8 long years. Eddie is a native of Agusan del Sur. The couple met last 2015 via exchange of text messages and decided to meet in person, where Eddie traveled to Cagayan de Oro and was fetched by Myla at the Agura bus terminal. After months of knowing each other, Eddie fell in love with Myla and decided to move to Cagayan de Oro to live with her. At present, Eddie works as a construction worker at Ziniel Builders, a construction company based in Makabalan, while Myla, on the other hand, takes care of their home. Myla and Eddie are among the 124 couples, the biggest number so far, who got married before Mayor Clarix Uy, as one of the highlights of the City Mayor's one-stop shop community outreach program called Clarix nga Serbisyo sa Barrio. It is also in time for Civil Registration Month, celebrated February every year pursuant to the Proclamation No. 682 signed by the former President Corazon C. Aquino on the 28th of January 1991. Kasalan ng Bayan is a mosque wedding spearheaded by Mayor Clarix Uy himself and organized by the city's Civil Registry in partnership with the Community Improvement Division, the City Mayor's Office, and the City Public Services Office, where each couple receive a free lechon and cake and also wine from Mayor Clarix and his family, aside from the free processing of documents. Love at first sight. When one sees a woman with physical disability. Sa atong pagpanaguban sa tulumanong inyong alagad
Mayor Rolando Clarix Uy. Mayor, balik tayo ka sa mga pipilang kagutlo. Mayor, kumusta ang iske o barangay election? Okay, itakda naman yun na sa buhatan sa Kumilig. So, karong umaabot nga bulan sa Oktubre, madayon na yun ang eleksyon. So, munang giawhag na ko ang gusto magpapili, gusto magserbisyo sa katawhan sa kabarangayan. Andam-andam na mo karon kay dili matag na nga muabot man yun ang panahon na yun mismo. Pero kung ikaw mismo nga gustong magpapili, nakasukod ka sa imong kaugalingon nga ngayan ka, nga moserbisyo sa katawhan, andam ka nga moalagad, maminaw, motabang sa katawhan. So, padayon sa imong pangandoy. Good morning, Mayor Clarix. Madayon ba to ang gipondohan nimo na River Esplanade Project last year? Diya dool sa Cagayan Bridge, sa Congressman Paca, tsada unta diha ibutang ang night cafe. Tanawa o sa Isalina Bridge, padulong Cagayan Bridge. Tanawa na igsuon. Kanunay na hantod karon nagpadayon ang atong gibiyaan nga proyekto. Kay gihanay naman na sa nasudnong kagamhanan ang maong pondo. Sa matag distrito, mga igsuon, ang nasundon nga kagamhanan mao'y nagagahin sa mga pondo. Pero ang mag-implementar ni ana ang buhatan sa DPWH. So ay kabalaka na igsuon kanunay na hangtod kanus mahuman ang maong proyekto matibawas yun na. Pero unsa ning Cagayan de Oro Basketball Federation Inter-School Basketball Developmental League? Gipahigayon na ni Mr. Romarigoro nga mismo tagaan man nato mga kalingawan basketball ang mga kabarangayan gihanay po ni Mr. Goro nga tagaan po higayon ang mga tunghaan nga dunay inter-basketball tournament. Wa may lain nga gusto nga pinakapatsada nga programa ni Clarix, ang Clarix nga serbisyo sa baryo. Daghan kay siya natabangan nga nag-ipon-ipon bisan ang mga kaparian nagpasalamat ni ana nga mahatagan naghustisya ang ilang mga anak nga wa magdala sa apelyido sa amahan. Mao na pero Doc Ronnie, kana bitaw dugay na mong nagpuyo-puyo. Ang labi kung dunay masayod bitaw ug dili malikayan na ay mangutana kinsay imong kauban, kinsay imong kuyog, di ka kaingon nga ako nang bana o akong asawa. Kay dili man ka mahimong asawa o bana kung di ka makasal. Imo nang inon nga maulaw po ka kung naay maminaw nga nag-live-in man lang pud mi. So wala tagain nimo og ka-importansya ang imong kaugalingan, labi na ang mga kababayan nga pwede di ay musugot lang day ka nga ipuyo-puyo. Kanang gapanaway nga kaatbang sa politika ni Mayor, pasag din na Mayor, wagali sila makabuhat sa ilang higayon, karon pa nga wala pagali ka mag-usa ka tuig, padayon lang Mayor kanang basura nga isyu mulurang rana kay naa na may insakto nga gapanghako. Salamat kayo igsoon sa paghatag nimo kadasig sa akong pagpadayon sa akong pagpangatundanan o pagserbisyo kaninyong mga katawhan. Regards daw sa imo si Rene Malferrari. Ren, salamat kayo Ren. Salamat kayo sa imong pagpangumusta kanako. Ikaw sab kumusta po? Ato niya buutan daw nga mayor. Okay. Nya may butag niya sa CPSO no kang Engineer Villalba matod pa niya may butag sa ato pinalangga nga mayor sa Dakbayan, Mayor Rolando Ioy sa pag-uswag kauban taoy. Salamat Engineer Alan Villalba. Salamat naminaw di ay ka. Okay, medyo kwanta Mayor api kita sa atong pagpanaguban, standby ha sa sunod no ang news update mga tao kining gusto magpasalamat kang Mayor after aning atong programa. Meron ipong announcement basing na kay nalimtan ng mga pahimangno sa atong. Wala man ko'y nalimtan. Okay. Giawhag na ko ang tanang mga kaigsuonan nako ug sa mga kasikbit nga mga kahigala at kaigsuonan diha sa Barangay Carmen. Pahimos din ninyo ang
unang hugna sa Clarice nga serbisyo sa baryo nga inyong tagamtaman mapahimuslan ang maong programa nga gikan sa kagamhanan sa dakbayan nga dad-on gyud tanan nga pagserbisyo sa maong dapit. Bisan tuod duol ta sa City Hospital apan adunay mga kahigayunan nga diha na mismo sa inyong tagsa-tagsa kaugalingon nga tugkaran ipahigayon mahatag ang inyong gusto nga pakitabang o hangyo. Magkita-kita tapuhon mga igsuon diha sa Upper Carmen sa adlaw nga Sabado ug hinaot usab nga ang tanan nga akong mga kauban sa nagkalain-laing departamento sa kagamhanan sa dakbayan labi na ang atong mga department managers ug matag kawani sa maong departamento sabta lang taon ninyo ang akong tinguha nga mao lamang ang pagserbisyo pag-alagad pagtabang sa atong kahiga sa katawhan nga bisan tuod sa adlaw nga Sabado ako pagyon gihapon gipahimuslan ang inyong adlaw sa pagpahulay apan hinaot malipayon kaayo mo nga sa maong pagpahulam ninyo sa adlaw makahatag kamo og kalipay sa inyong kaigsuunan nga nagkinahanglan sa inyong panabang og pagserbisyo sa pag-uswag kauban kaul. Kini po si Ronnie Uniwan, yun dagang salamat hangtod sa sunod Biyernes pohon. Maayong udto kanatong tanan. Standby, no? Standby alang sa sunod nga tulumanon. Ako si Kyle, usa ka City Scholar, third year nga nagkuha sa kurso nga education, usa sa perbado dinhi nga eskwelahan sa Cagayan de Oro City. Ang nakapaaghatgid sa ako pagbiya sa prostitution, ako ara gyud kaugalingon. Ang prostitution man gyud ikaw ra mismo ang makapabag-o sa imong kaugalingon, dili kay naay mga tao nga paghawa na din ha anak dili gyud na siya dili man na siya sili nga gusto dito sumuhalang ikaw ra gyud mismo sa imong kaugalingon ang makapahawa ni anang kahimtang sa prostitution ug ubanan pud nga pag-ampo pud sa Ginoo nga sa tanan nga imong mga anaagian nga makaya gyud nimo ing ana ra. Nakabalo ko nga na City Scholarship nga program tungod lang gihapon natong mga tao nga nagtabang nako nga amoy nag-agni sa ako nga mag-eskwela ko pero wala sila gusto silang mag-eskwela ko pero dili sila pasalig sa financial. So gignan ko nila nga naay mga scholar labi na sa city nga magkuha sila. Ang akong gihimo is nangayo gyud kog tabang lang gyud ako ang tagaan kog chance nga maisa ko sa makuha sa City Scholar og kaluyan sa Ginoo gitagaan gyud kog chance og wala na ko gibaliwala lang gipakita ko na ako sa city nga naningkamot gyud ko nga bisan pa man sa kalisod nga akong maagian mapakita na ko nga example ka lang bagsak dili gyud ko maningkamot gyud ko. Dako kay siyang kang baghuan para sa kuha sa nakuha nako sa City Scholar tungod kay una gitagaan ko nila og chance nga maka-eskwela bisan pa man nagikan ko ni anak kahimtang sa prostitution naa sila gyapoy kanang dako nga pagsalig nga gihatag kanako og daghan kay ko na bag-o sa akong kaugalingon nga nahimo kong City Scholar. Ang dako kay nga tabang nga nakuha nako diri sa syudad og kang Mayor Clarix Uy ang pagtabang niya sa mga labi na sa ako nga City Scholar dako kay siyang tabang sa tao nga gustong maeskwela katong itong mga tao nga gustong maeskwela apan kulang sa dili maka-afford ang ilang ginikanan. Kung wala ang City Scholar siguro wala dili ko ka-eskwela tungod kay dako kay ang tuition kay sa tuition may gyud ka kuanon sa college. Pero dako kay siyang tabang para sa ako kang Mayor Clarix Uy nga naghatag siya ing ani nga mga scholar sa mga ilabi na natong mga kabatan-unan nga gusto maeskwela sa college. Ang akong mensahe sa mga kabatan-unan nga anaa pa sa prostitution, dili sila magpakawala sa paglaom sa pag-utro sa ilang kinabuhi. Lahi ra gyud kung nakay nahuman. Kaya ang pang-eskwela dako kayo makapautro sa imong dignidad sa imong ipisig ka tao. Maging kontento ka kung unsa ra ang naa sa imo kay kanang tanang kalisod nga imong maagian karon kung ikaw magbag-o
kahugot gid imong pagbag-o kana siya dako pay nakausaban kung ikaw makahuman na porsigido gyud ka nga mohuman og eskwela. Dako kayo ang akong pagpasalamat ilabi na sa free tuition allowance o ang iyang mga project nga gihatag ilabi na sa City Scholar na iyang gipanghatag nga project nga sa City Scholar. Dako kayo siyang tabang kanako ilabi na kamapitan sa head sa city nga dako kayo tabang sa ako nga gitagaan ko niyang chance nga maka-eskwela. Mabisan pang sa akong kahintang sa prostitution, iya kong gitagaan ng chance nga nisalig siya sa akong sa ako ang kanang kahibalo nga ugmo na akong ihatag nga misis siya nga dili gyud ako pangyaso lang iyang ang iyang kanang panglantaw sa kuha o iyang magtabang sa kuha. Ipakita na ko sa iya nga wala siya nasayop pagtabang kanako ug ang iyang mga staff sa City Scholar daghang kay salamat sa pirmi sa pagsabot kanako nga kanang pagsabot nako nga kanang walay discrimination nga akong nabatian sa ilaha. Wheelchair nga gihatag ni Mayor Clarex, katumanan sa damgo ni Nanay Josefina. Damgo nga natuman na alang kang Nanay Josefina Yape ang libreng wheelchair nga gihatag ni Mayor Clarex uy alang sa iyang bana nga si Tatay Alfredo. Kinsa adunay gihambing nga balatian nga diabetes o gani naglisod na kini og lakaw tulo na katuig karon. Si Nanay Josefina taga Barangay Lapasan og personal nga milinya sa People's Day nga gihimong eksklusibo alang sa mga kababainan ni adtong Marso 15 nunot sa Women's Month. Kini gisaaran siya mismo ni Mayor Clarex nga makaangkon og libreng wheelchair. Ug tuod man wala gikawang ni Mayor Clarex ang hangyo ni Nanay Josefina ug gituman ang saad niini nga wheelchair human kini gitunod sa mayor pagkasunod Miyerkules Marso 29. Nasahiran nga ang mga wheelchair, gipalit gamit ang personal nga salapi ni Mayor Clarex. Mayor, ako kayong pasalamat nga nakadawat ni sa kuan wheelchair sa kumbana atong sa request ni kadawat na may damin. Pasalamat na kung kayo ni Mayor nga yan yung natagaan sa wheelchair. Mayor, dagang salamat sa wheelchair mong hatag. Dato kong pagpasalamat kanimo. Bana nga walay mga tiil, kusgadong mibarog sa ilang kaminyoon. Ang panag-ubay sulod na sa siyam katuig, usa ka indikasyon sa tinuuray nga gugma. Ilabi na ko ang imong pares adunay kabilinggan sa panglawas.
Usa ka ehemplo ni ini mao ang gipakita sa magtiayon nga si Randy ug Cherry Obendencio. Usa sa 64 ka parisan nga gikasal sa Barangay Kugman ni adtong Marso 11 tuig 2023 atol sa kasalan ng bayan ni Mayor Rolando Clarex Uy. Cellphone lang, text nakita mi. Nanagid sir. Nagigumay gid mi duha. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. Si Randy gipanganak nga walay duha ka tiil. Siya molupyo sa Barangay Kugman samtang si Cherry nagikan sa syudad sa Hinguog. Si Randy ug si Cherry nag-ila siyam katuig nang milabay pinaagi sa text messages. Wala na sa kuha. Kung may nanay gid ko kay dako na mong anak. Gaan na sa pagkatao. Inborn na gaan. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. Ang magtiayon, gigasahan og anak kinsa nagedad na karon og 8 anyos. Si Cherry kasamtangang nagtrabaho isip logistics staff sa Joe Sons Auto Parts, samtang si Randy mo'y nag-atiman sa ilang balay og anak. Si Cherry ug Randy usa lang sa swerteng mga magtiayon nga gikasal sa mayor. Nin ang matag parisan nakadawat og libreng lechon, cake ug wine gikan kang Mayor Clarex. Midawat usab sila og 5 ka kilo nga bugas, isip gasa gikan kang SK Federated President John Michael Seno o grocery packs gikan ni Liga ng mga Barangay President ug City Councilor Yan Lam Alamlim. Ang mass wedding gipangulungan sa City Mayor's Office, kauban ng buhatan sa City Civil Registry, Community Improvement Division, City Public Service Department ug host barangay councils. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. Malipayon mi nga nakasal mi ni Clarex Uy. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day Huwag po na akong pasalamat sa iya nga hindi pagkasilan niya kung kunya nga sa ginanay ko ba pagkatao nanda ko yapon ko pasalamat sa akong asawa. I choose you. Sunod si Manapit sa 11. Miyerkules, binhin ako sa quadrangle mo servisyo sa katawhan. Uban sa akong mga department managers, kapiritso, kung ang sa'y kinahanglan toyo sa tao, ako nang ipasa sa akong department managers. Aron tulog ka daw o pinakadugay 5 ka daw ang kinahanglan o kung 5 pakitabang sa tao, masuba dahil.
kung sa'y naagian sa mga katawhan na nag-antos sa gawa sa kainiton, maupoy akong ipakita sa ilang nga niya ng higayunan na ikupan ko sa ilang pag-antos. Kay lisod kayo sa buhatan na ako ray nagatagamtam sa magugnaw, apan ano nga tao, ikaw naa sa gawas, anaa sa kainit o kaigan. Busa sukot karong Enero 11, dinhin ako sa gawas mo alagad mo serbisyo sa katawhan. Ako di ay si Reyna Jean Uyag, taga Barangay Tuburan, Cagayan de Oro City, ug nag-eskwela karon sa Xavier University, Ateneo de Cagayan. Usa ka city scholar ug nagkuha ko sa kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies. Sa amoa nga time, way back at 2020 to siya, ma'am, ano to siya ang pagsugod sa pandemic. Wala gyud mi kahibalo ato kay nabi mi sa bukid. Wala mi kahibalo kung asa mi mga apply, kung saan na mo pang-apply sa City Scholarship mismo. Nagpasalamat mi kay niabot ang City Scholarships Office mismo sa among barangay. Nag-conduct sila og Scholars Caravan didto, gitudloan mi nila sa process ug ila pud mi gipa-apply gamit ang ilaang mobile nga sakyanan nga gipa dito ra mi gipa-apply sa ilaang mga computers, ma'am. Wala pa gyud to naabot sa Tuburan ang sakya ang ilaang mobile nga bus na ara to sa Taglimaw, so kami gyud ang nag-adto, ang uban kay murag na maylo pa ganito pampagasolina sa motor para lang gyud nga maka-apply didto. Nang gibalon ra mi sa akong mga kauban, tibok gito hapon nga naghulat mi kung magpuli-puli lang mo kung kinsa ang makagamit sa mga computers. So dayon mi naka-apply, ma'am, and luckily karon nakasulod. Dako kayo siya og impact, ma'am, labi na sa ako ang mindset kay before wala ra gyud kayo sa ako ang kanang ngano man di ay og mag-eskwela lang, so ayon ana lang bitaw siya nga kanang pangutok, ma'am. Pero karon nga naka-avail kog City Scholarship, nakain ko nga posible di ay nga ang government gyud labi na sa Scholars Caravan, nakain ko nga posible gyud di ay nga ang gobyerno gyud may moduol sa tao maghatag sa ila ang service. So kadto grateful gyud kayo ko ato, labi na pud ang ako ang pamilya kay dili mo pud kay may anak ka financially stable, tapos karon kay na-enroll pag yun ko sa Xavier. So kung dili ko City Scholar, murag asa ka kung mangitaw pang tuition. So ingon ana kayon ko nga bisan dai tudog pobre kay naaday gihapoy mga opportunities nga mahatag ang government sa amo, tapos amo po dayon siyang ma-enjoy o amo po dayon siya nga magamit para pod makatabang sa mong pamilya. Ang ako magpapa, ma'am, kay naasa sila sa bukid, tapos may ma'am kay gaatiman sa amo ang balay, tapos ang ako ang papa kay nami gamayng umat, usahay kay magkuan pod siya nga kanang habal-habal driver. Dayon dili gid siya enough makita kay lima man mi kay igsuon. Duha na mi karon nga college. Nya ako rabya isa rabya sa pamilya ang City Scholar. So akong gibuhat kay nagworking ko. So nakipuyo ko sa ko ang auntie. Hangtod karon murag sa ila ra gihapon ko ga contact bitaw pag nakoy kinahanglanon iunan kay murag kaulaw ko nga magsigi ko og contact sa hindi lang magpapa kay kabalo ko nga dili gid pod sa tanang panahon na sila mahatag. Ana gid to last time si Ma'am Petas nga kung scholar ka di ka pwede magtrabaho kay focus yung ka sa pag-eskwela. Pero grabe na ko ngayon nang iway sa iya nga, ma'am, kanang pwede ko mahimong GIP sa City Scholarships Office. Nag-apply ko sa iya ag June, pero saya sigurong kabisi nakatrabaho ko September na, pero bisan patuod ana kay murag dako gyapon kay akong pasalamat kay nahimo siyang pang-abag-abag sa ako ang kaugalingon nga kuan nga ako ang kaugalingon gastuhonon sa akong pag-eskwela dire. Inato siya, and then karon kay nagpadayon lang gihapon ko niya ang ingon daday ni papa kay ikaw gyud ang mahimong example sa imo ang mga isuon kung makahuman ka. Nakita na ko ang value nga di ka pwede maglaglag kay, of course mosunod imo mga manghod nang yun na bitaw. And then nakita po na ko nga akong gipasagdan ko sa akong ginikanan sa una o sa akong auntie nga gagayad sa ako murag
dili siguro ko maka-eskwela pod karon sa college, ma'am. Dako kay akong pasalamat sa LGU Cagayan de Oro ang gipanguluhan ni Mayor Clarex Uy. Dahang kayong salamat, Mayor, kay tungod sa City Scholarship nga program, sa imong pagsuporta sa City Scholarship program, nagpadayon ang pagserbisyo sa mga kabatan-unan na gustong eskwela pero layo lang yun sa oportunidad. So, tuod daan ang atabang daghan kayong mga kabatan-unan nga nakalampos karon o nakatabang pod sa ila ang mga kauban o mga pamilya o kaparentihan. O kang Ma'am Petal sa among head sa City Scholarships Office, daghang kay salamat ma'am sa imo ang kanunay nga pag-amuma sa amoa o kanunay nga pagsuporta para makapadayon mi sa amo ang mga pangandoy o para mahimo po bing leader pohon sa among mga komunidad. Ako si LC Badal Bacol, taga Sunpor Bugo. Niya ako din sa City Hospital kay nagpatabang ko ni Mayor Clarex Uy gahapon sa iyang People's Day. Diyan namasin ko nga matabangan ko ani akong problema sa akong mata kay nag-blurred na siya, di na ako makita ang tao. Pasalamat ko dako nga na-entertain jud ko, gitagaanin ko og referral paingon dinhi sa City Hospital. Din ang iya ding mga staff dito sa information sila Ma'am Ana ug iyang mga kauban mo nagdala sa ako diri sa City Hospital. So good morning, ma'am. Oo. Ikaw si Bacol, LC. Ano sa problema sa mata? Naggabon-gabon bitaw, ma'am. Dugay na? Mga 1 week pa ni siya. Ang naon sa tao, di na ni mo maklaro? Dili na. Sa imong right? Right ra, kaning left. Dili ba ka diabetic? Wala, dili. Atong buhaton karon magpabasa ko sa imo. Tanaw na to asa kataman sa imong pagtanaw ha, sa imong acuity. Ako sa silang VA, visual acuity test, after anak ako sa VA, i-final na di doktor. Pag makita niya for cataract, mo din ako na din ang mag-schedule sa ila. Cataract operation. Dinipod sa City Hospital si Ma'am Rebecca, gin-13 po ko niya pag-ayaw diri. Karon magulat na lang mi sa doktor nga mo cater sa ako kay nag-opera pa daw. O ang process na din ani. Hulat lang mi sa doktor gun sa iyang kuan, iyang bali hukom ani akong kahimtang. O salamat sa tanan nga nagtabang sa ako, labi na kang Mayor Clarex Uy kay dili kay karon pa ko niya natabangan. Wala yun ko'y ika-sulti para kang Mayor Clarex Uy. Magpasalamat di ko dako. Huwag sa inyong tanan. Salamat po.